Maayong adlaw mga ka-agri-friends. Karon nga episode, atong saksihan og sayron ang usa ka pasundayag sa mga programs and activities nga naa sa atong buhatan sa City Agriculture and Fisheries Office. Pinaagi sa pagpalapad sa oportunidad sa panginabuhian, kipahigayon sa City Agriculture and Fisheries Office ang project demo sa mushroom production. Kini nagahatag og praktikal nga training sa pagtanom, pag-atiman, pag-ani sa oyster mushroom, usa ka profitable ug sustainable nga agribusiness nga pwede masugdan bisan sa gamay nga espasyo. Aduna usab kitay village-type PyCon laboratory sa atong buhatan. Kini nagahatag og alternatibo, luwas ug epektibong solusyon batok sa peste o sakit sa tanom. Dinhi gihimo ang mga bioagents sama sa Trichoderma, Metarhizium, Beauveria ug uban pa. Kini mao ang mga natural nga kaaway sa peste nga makapaubos sa paggamit sa kemikal. Alang sa tanang interesado sa atong mga bioagents, abli ug andam kanunay ang atong buhatan alang sa tanang mag-uuma. Duula lang ang maamong buhatan aron imong masayran ang gusto nga pag-apply niini sa tagsa nato kauma. Ang banana tissue culture production sa among buhatan nagahatag og dekalidad ug disease-free nga mga planting materials. Ilabi na ang mga high-value varieties sama sa lakatan. Pinaagi sa modernong teknolohiya, mas dali ug mas daghan ang mahimong planting materials ug matanom nga luwas sa sakit ug adunay mas taas nga ani. Pinaagi sa usa ka kontrolado nga palibot sa atong banana tissue culture laboratory, gipatubo ang mga tanom sa saging gikan sa tipik ubahin sa inahan nga tanom. Gamit ang modernong tissue culture technology, na siguro nga limpyo, himsog ug lig-on ang matag plantlet nga atong ma-produce. Kini nga proseso nagpasabot nga makaproduce kita og libuan ka kalidad nga tanom nga sa mas mubo nga panahon nga andam ipang-apod-apod ngadto sa atong mga mag-uuma aron mapahayo ang produksyon ug kita sa atong syudad. Alang sa dugang kasayuran may tungod sa atong banana tissue culture, mamahimong mobisita sa atong opisina nga nahimutang sa Purok Teres, Lower Lamak, Oroquieta City. Ang hydroponic lettuce o sa paagi sa pagtubo sa lettuce na walay yuta. Diin ang tanom direktang ginasuplayan sa nutrients pinaagi sa tubig. Sa usa ka kontrolado nga palibot sama sa greenhouse o urban garden setup, ang mga liso sa lettuce pasugdan sa pagtubo gamit ang medium sama sa rock ball o coco peat. Kini nga sistema mas paspas ang pagtubo, gamay ra ang magamit nga tubig ug limpyo ang tanom tungod kay walay yuta nga magtapok sa dahon. Ang hydroponics angay kaayo sa urban nga lugar, diin limitado ang luna, usa-usa kini ka maayong modelo sa produksyon sa pagkaon sa syudad. Gamit ang nutrient-rich water system, nagmugna kita og limpyo, himsog ug dekalidad nga mga lettuce na luwas kaayo para sa mga konsumante. Kinigay inisyatibo nagdasig sa mga mag-uuma ug mga urban gardeners na mosulay sa sustainable ug space-saving na teknolohiya sa produksyon.
chicken poultry production mao ang pagpamuhi og manok para sa karne o itlog. Pinaagi sa husto nga puy-anan, di kalidad nga pagkaon, limpyo nga tubig ug pag-atiman, mudako og himsog ang mga manok ug maghatag og preskong itlog ug karne sa komunidad. Pinaagi sa mga aktibidad sama sa technical nga pagbansay, practical nga demonstrasyon ug paghatag og impormasyon kabahin sa bagong teknolohiya sa umahan, ang Feeds Center nagtumong nga mapalambo ang kahibalo, kahanas ug kita sa atong mga mag-uuma. Inubanan sa suporta gikan sa Agricultural Training Institute Regional Training Center 10, kini nga inisyatibo nagahatag og dugang nga oportunidad sa mga mag-uuma aron makagamit ug mas episyente ug mas produktibong pamaagi sa produksyon nga makatabang sa mas lik-on nga sektor sa agrikultura sa dakbayan. Uban sa tibuok suporta sa mga personahe sa City Agriculture and Fisheries Office, nagapadayon ang pag-uswag sa mga programa ug serbisyo alang sa mga mag-uuma, mananagat ug komunidad sa dakbayan sa Oroquieta. Sa dakbayan sa Oroquieta, ang matagliso sa kahibalo nga atong itanong, magbunga ug masanag ug mas produktibong kaugmaon. Uban sa tabang ug tibok suporta sa City Agriculture and Fisheries Office, magapadayon kitang magtinabangay alang sa mas buhi, mas abunda ug mas lunhaw nga dakbayan. Kini ang atong ani, kini ang atong kita. Para sa tanang mag-uuma, mangingisda ug katawhan sa Oroquieta. Padayon, Oroquieta.